Alam ko sining banaha ay. Sakit-sakit ang ginasalugan ako. Di pa ugtas jud ko rin niya pag maayo. Anong bugdo na ka na siya tinagdan ako eh. Di amang gini halos mo dug magabi eh. Ay, sus, matakpan lagi tikag ng bubay ka. Na. Sorry, problema ni mo, Mars. Sus, Mars, dako kay kong problema jud, Mars, ay. Kibaw pa lang ka, sus. Unsa gani? Isulti nimo na ako ba? Best best friend mo bitaw ko. Nagpila jud ako, Mars, nga. Mura jud nga jud babae akong bana jud ay. Kay ngano? Pugno naman kasi kagabi eh, manguhit ko niya eh. Wakli naman ko niya. Mao ba? Sus nga no mag-antos pa mo kay daghan ng mga lalaki diha god. Kini lagi mawili ta sa O L O K O naka-G ka to, Mars. Oh, naka-G ko Oh, eh. mo gi kini mawili lagi ta lagi na kining sa tay love sa tumbana po mao nang maproblema pud ta di ko to gusto nga mawagtang pud lagi. Tutulungan na lang kita. Oh, sige sige, Mars. Ngayon, puntahan natin pa yung kung sino yung naging babae ng asawa mo ba. Oh, sige, pantay ka ha, dapat Textan kita, oo. Oh, sige, Para babaw malaman ako, natin ba. Mabawa ako kay sus kung ako na makita ng kabit. Oh, sa paliho nag ana lagi paliho ko na. Tutulungan pa kita. Oh, harap mga lubo lagi ngipon lagi ana. Bitaw yun, Oh, sige, tuturuan Mars, kita. ha. Oh, salamat ha. Sa makalaom ko nimo ha. Oo, mag-text ko nimo ha. A few moments later. Mas padong na ko na siya. Kung ako na loves ko, dugaya, but naabot. Uy, asa mo na siya? Uy, loves. Asa gimingon na kipong na. Oo, sa ay, kay baho ka, nagkita mo sa imo ang asawa ba? Asawa. Oo. Pero wala siya kahibaw na na kita ba? Kita ba? Ikan na ba? Mao gini ganahan ako nimo pamaya na kontra sa kong ampay. Sa blind man siya no. Kay mas papa man ko niya ba. Niwang siya kayo, mura man siya bungo ako sexy mo kaayo ko Oh, kay. parang pigi ba? Loves ko. Karon makalugar man ta kay gilipat sa kong asawa. Bagdok og tikurok. Wait sa lab ha. Ay naku, textan. Ay, bisig unsa na imong Paabot tiksan lang ha. niya, ah. Bisig lahi na pala imong tiksan-tiksan ba. Ikaw lang akong love ba. Agay sus. Ang. Sa ha. Lagi sus. Paabot lang lagi di ka lagi. Sige, sige, dali, asa na siya love? Sige. Sus. Wala ka di. Wala pa. Ay, super dali, we. Super. Ato papiti umi. Ay, na na pa. A few moments later. Oh, jadi kita ada gudang. Ay, loves kita lang ini. Oh, sus. Macho ko ba? Bes! Sabot pasabot ani. Ikaw. Nga nung nag-sweet yung mundo ha? Gusto mo pasabot ani sa akong nakita? Ay, kanang. Wa, eh. Sige na pasabot ani pasabot. Gamay sa kuwang na ko gyud. Wala jud kay nag nangayo nangayo lang siya ano ba? Tarungan na ha. Advice, oh. Kay nakita sa kung duha ka mata sweet kay mo dili na buhaton sa mga sa manag amigo ra. Nagkuha lang kuto kay nakoy kuto ha. Nilo ha, nilo. Tug-ani ko sa tinuod. Unsay buot pasabot sa akong nakita? Unsay unsay wala, unsay wala. Ikaw pa mismo nag-text text na ko, bish. Ay, ikaw pa mismo ni text na ko pag wala na diri na diri amo ba sa pasabot pasabot ikaw di na. Ikaw di na. Ayun, ayun. Lagi. Ikaw di ko. Wala mo magtugtog na buhi iko, buhi iko, buhi iko. Sa mangka. Sagot ko. Paglakaw, paglakaw. Try to ka. Isa Puyo ba? rin mo. Puyo ba na? Nagpatabang pa ko nimo himan-himan ikaw di kabit sa kong bana di. Ay wa kay ayo nga pagkasama kay na ka. Try to ka. Puyo. Saan ba? Ayaw na buhi ko, buhi ko. Aki, aki. Mapuyo. Buhi ko. Ina, buhi ko. Buhi ko. Ilogan ko ninyo kay api gwapo kay tan unsa. Hoy, ikaw ha, tumanay ha. You're nothing but a single China kabit. Ano sa makaturo nimo? Napanood ko na yan sa pelikula. Sa pagtuon nimo, yabuan di ka. Hoy, dili ko ni usik-usikan. Nakala ko dito lang sige. Pangawa nimo.